ang sulti ni Isus Ebanghelyo karon sumala San Mateo usa ka pagpukaw kanato sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi kung unsa ang atong relasyon sa Ginoo. Matod pa sa Ebanghelyo, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom. Only the one who does the will of my Father in heaven. So sa John 14 verse 15, ingon sa Jesus, if you love me, you will obey my commandments. Kita diri nga nanihimbaho na daw adlaw, kita nga kanunay mag-ampo daw adlaw. Nya moingon si Jesus kanato ini abot sa paghukom. Nimbahon ka pero di ka makasulod sa langit. Sayang atong pagsimba, pagmata na sayo sa kabuntagon, sakripisyo aron kita makasimba, magkalawat. Sayang atong adlaw nga pag-ampo sa rosaryo kon sa kaluhihay ingon ang Ginoo di ta mahilangit. Ang atong katuyuan sa puyo sa kinabuhi nga makapahimot sa Ginoo aron kita mahilangit. Pero dili enough, dili paigo nga kita mag-ampo lamang. Dili kini paigo that would not suffice that we claim that we are Christians, we were baptized in the Catholic Church. Di mo na may pangutana kung unsa ang imong relihiyon, unsa man ang imong mga achievements sa buhat sa kalibutan. Ang pangutana, kung nituman ba ka sa akong mga kasubuan, kung kanahigugma kanako, buhata ang akong mga sugo, mamanay iyang paramilit before he died. Ngunya, kasayang sa atong pagsimba, kadlaw na ko simba, matag Domingo simba. Kadtong nagtuman lamang sa buton sa akong amahan. Muna ingon si Jesus, kamu akong mahigala, kung tumano ninyo ang akong mga sugo. So ang mahilangit dali ay kadtong mahigala o mahinigugma ni Jesus, kadtong nahigugma o nahimong higala si Jesus para kanila. Ikaduha nga parte sa Ebanghelyo nga ang pagtukod sa balay ibabaw sa balas. Masato pa kanabang atong kinabuhi kan makaangkla o makapundar diha sa lig-on nga sukaranan. O kinsa lig-on nga sukaranan si Kristo sa atong kinabuhi. Kay ang atong pagtuo dili tungod kay ganahan ko sa Katoliko nga simbahan kada kay manimba wa makabase kini nga kanabang bibo ang simbahan kung sa diha ko mo join sa simbahan. Dili paigo ang tanan. Ingon ka nga Ginoo, himbahon ba ako? Ginoo, nagsangyaw mi. May tungod kanimo, Ginoo, nagpahaw mi sa mga panuway. And that would not suffice. Kaya yun sa Ginoo, ang magtuman sa akong kabubuton o ang sugo samahan, ang akong mahigala. Kung kamo nahigugma kanako, buhata ang akong mga sugo. Kana duha nga kanang statement ni Jesus digon nga maka ba amgo kanato asan ra kita karon ining atong kinabuhi isip magtotoo. Sa ato pa kanang believing in Jesus includes doing. Doing, tuo kita po sa atong saksihan, ang atong kinabuhi, di lamang sa pagsimba. That is one aspect of our being Christian. Na may ato pagkalambigitan sa atong sikatao, ang pag-ampo, ang atong pagserbisyo, muna mga aspeto sa atong pagtuo. Ang apostolit nato, serbisyo, kung kita nakatabang mo sa uban. Katungingon ni Jesus sa katapusan sa paghukom, San Mateo, mingon siya, giuhaw ako, inyo kong ipainom. Gigutom ako, inyo kong ipakaon. Kanya, bilanggo ako, inyo kong giduaw. Masakiton ko, inyo kong gialimahan. Muna ang basic nga ipaabot ni Jesus kanato isip mga magtutuo. Di lamang nga kanunay kita nagsimba, kundi we have this kanang horizontal relationship with one another. Muna that completes the picture of the cross, the vertical position, atong relasyon sa Ginoo, haligi, importante na siya.
Kay di mahimong cross kung may haligi, apan di mapurma og cross kung walay horizontal bar sa timaan sa cross. Vertical position ng atong relasyon sa Ginoo nga kinahanglan makita sa atong relasyon sa sigkatao. Kompleto ang timaan sa cross. Diin kita diha sa pagpakamatay ni Jesus, diha sa timaan sa cross, ibabaw sa cross kita naluwas. Og ang atong pagtuo kinahanglan tandugon, dili masayra nato kung ligon nato pagtuo kung kita di makasinati og mga problema sa kinabuhi. Daghay mga problema maabot. Nagampo ta nga Ginoo, waon tay problema maabot sa among pamilya, Ginoo, di ko masakit, Ginoo, dili ko makasugat, makahimamat o mga problema sa akong opisina, sa akong trabaho, mo na ato mapag-ampo matag adlaw. Pero ang pangsyon sa bagyo sa kinabuhi mo nga sukdon ka kung unsa kalig-on ang pagtuo. Kung bisa pa man sa kadaghan problema nga imong sinati matag adlaw sa imong pamilya, ang imong pagtuo sukdon. Kay kung doon na kay pagtuo nga nakaangkla diha sa kalig-on sa pagtuo kang Kristo, dili ka matumba, di ka mahuyang gamay, pero siguro mabibrate siya ang imong kinabuhi, pero dili siya matumba tungod kay nakasukad ang pagtuo kang Kristo. Ang pagtuo nato kang Kristo diha sa buhat uban ang mga pag-ampo, kay ang pagbuhat umayo bunga sa maampuong kinabuhi.